Ani ay istorya sa kinabuhi sa usa ka 50 anyos nga namaligya og mga kakanin ug panbisaya ning ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo. Iyang pasalamat nga panahon sa Kapaskuhan, igo-igo ang iyang halin. Anang report sa Pasko ng pasasalamat sa usa ka vendor nga taga-Lutupan sa Dakbayan sa Toledo. Siya si Anastasia Abalos, 50 anyos, taga-Lutupan, Toledo City. Nagsugod siya og paninda og mga kakanin sa edad nga 20 anyos nga may 5 pa ka mga anak. Karon, duna na siya 16 ka mga anak. Gipahibaw ni Nay Anastasia nga sa naandan sa Kapitolyo siya mamaligya. Apan sa pagsugod sa Misa de Gallo, namaligya siya atubangan sa St. Therese Parish. IT ko kada buntag kung walay Misa de Gallo dili mi dire. Sir, bingka man daw. Ato mi sa IT at IT mandawi. Tungod sa Misa de Gallo ug sa kasaulugan sa Pasko, mahurot-hurot gyud ang iyang paninda. Gawas sa mga kakanin, dunay pan Bisaya nga sila nasab sa ilang balay sa Lutupan ang galuto. Murag mail 4 ran. Sa ito pa puhunan ni mo kada adlaw mo na. Yang mabawi na ni mo, ma'am. Oh, mabawi nya. Kinahanglan bawi ang puhunan ba ya? Ang kita ni Anastasia mag-agad sa kadaghan sa mga manimba sa Misa de Gallo sa St. Therese Parish. Gawas kaniya, doon na sa mga namaligya og taho ug uban pa nga mga kakanin. Hinuon kaganihang buntag, gasugwak ang mga nanimba, maanaa sa sudman sa simbahan o kaha sa gawas. May mga sakop sa kapulisan sab nga nagbantay kanila, uban sa kabumberuhan o presensya sa medical team. May mga sakop sab sa Clean and Green sa Barangay Apas, aron masiguro nga mahipos og tarong ug walay sagbot nga magkatag-katag aron masinati ang tiunay nga Pasko ng pasasalamat. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.